Uyon si Cebu City Mayor Michael Rama sa sugyot sa DOTR National Office nga himuong Maritime Museum ang Compania Maritima Building. Samtang Puso Village ug mechanical parking duol sa City Hall mahimo nang maka-operate. Ania ang report ni Maria Charisse Pineda. Sa mga ilang pagtuo, tingon na po na badalaing City Hall. Nga, pwede raw sila mamutang diyan, wa sila yung mga permiso. Di na mahimo. Way planong mubabag si Cebu City Mayor Michael Lopez Rama sa plano ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista nga himuong Maritime Museum ang Compania Maritima Building. Gikalipay sa mayor dihang iyang nasayran gikan mismo sa opisyal nga ang century-old structure gipaubos sa administrative supervision sa National Historical Commission. Buot ni Rama nga himuong park ang nakapalibot sa Compania Maritima nga tapukanan sa publiko din hangupon nila ang historical values sa maong istruktura. Ay mo nagaling subject matter for very beautiful project sa DOTR, sa museum, sa city government. Kung mag-apil-apil ang CPA, paapil na kayo. Subay ni ini, subling gipadayag sa amahan sa dakbayan nga dili siya makigkompromiso sa Cebu Port Authority, may kalabutan sa nagpadayong hisgutanan sa tinuod nga tag-iya sa luna. Din gitukod ang Compania Maritima. Apan daw miduyog ang panahon sa dakbayan tungod sa suporta nga gihatag sa national nga panggamhanan nga naghatag kaniya og go signal nga mahimo nang maka-operate ang Puso Village og mechanical parking nga nahimutang sa maong lugar. Giklaro sa mayor nga ang iyang pakigbisog sa luna way sagol negosyo kundili madipinsahan ang heritage site og sea preservation. I will never go for a compromise. Ako nang i-highlight dito sa opisina ni Secretary Bautista. Yes, it may be true na wala na nila gihuna-huna karon ang 20-story. It may be the previous CPA. Ningon ko dito ni Secretary Jaime Bautista, wa jud ko anang negosyo kaya ang prinsipyo ni Mayor Mike Rama, serbisyo, higing trabaho, dili apilag, provisyo, o dili mo apil og negosyo sa pwesto. Kahinumduman nga niadtong Disyembre 23 sa milabay nga tuig, dihang nahunong ang pagpatrabaho sa duha ka mga proyekto, human kini gipahunong sa RTC Branch 10. Tungod sa suporta sa DOTR, gihatag na ni Mayor Michael Lopez Rama ngadto sa Megawide Construction Corporation ang gahom sa pag-operate sa Puso Village og mechanical parking isip kabahin sa Carbon Redevelopment Project. Kini ang balita. Maria Charisse Pineda, Cebu City News.